Nagprotesta na usab ang mga tricycle driver sa Mandawi City kaganiha paghangyo sa gobyerno nga makabalik na sila sa naandan nilang ruta. Apektado na kuno kaayo ang ilang kita kay di makapamasada sa mga dagkong kalsada. Ang report ni Nico Sereno. Ang naigahong mga kaigsunan nga mababalik sa mga tricycle sa nagkalain-lain nilang ruta. Alas 9 kaganihan nag-assemble gawa sa City Hall ang mga tricycle drivers. Gibanaban ang gatos kanila ang naghimo og lihok protesta batok sa kagamhanan sa Mandawi. Panawagan nila makabalik na sa ilang mga rota kay menos kaayo ang kita. Nasubo sila kay kutubra sila karon sa mga iskinita ug di nakasud sa mga dagkong dan kay ang nagserbisyo sa mga pasahero ang mga buses. Limpyo na ginang 500 sir sauna. Pero karon kanang 300 karon maglisod pa mi kuha na. Gumikan kay daghan na kami nga to naglinya. Tungos kay daghan driver nagamay ra kayo among ruta karon na nagian. Ang panawagan namo sa mayor base sa memorandum sa DILG, siya mo'y daidakong papel. Siya may chairman sa Task Force Tricycle. Muna ang panawagan sa mayor nga unta tugutan ng mga kaigsoonang driver nga pabaliko na sa ruta kay grabe na ang giantos karon. Ang protesta gidungan atul sa pagsumiter usab sa position paper gikan sa ilang mga labaw ngadto sa opisina ni Mayor Jonas Cortez. Gipadayag nila ang ilang panawagan nga tabangan ang ilang sektor ug dili pasagdan. Sa iyang bahin gisalikway sa mayor nga gipaboran nila ang mga bus companies itandi sa mga tricycles. Matod niya, sila pa man gani ang nidesider nga patasan ngadto sa 25 pesos ang plitihan sa tricycle. Wa gyud ta gipaboran gani ang tricycle drivers usan ni sa atong gipaningkamutan nga maka-operate gyud dayon, no? Unya sa dihang yangyo sila nga di gyud mahimo ang one passenger policy atong gitagaan og pabor nga gikuha nato sa traffic board. Karong bag-o mimando si Cortez sa taga-Traffic Enforcement Agency of Mandawi nga manakop sa mga tricycle nga dili mutuman sa mga lagda karong pandemya. Usa niini ang paglapas sa one passenger policy. Gipaningkamutan nato nga livelihood will be sustained, lives will be protected. Mao toy atong solution nato. So ako lang di lang nato no. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.